guys. Amo ni ang huigisan to guys. Bisan og mahal na adlaw guys tungod kay daghan man ang manubiray guys. Ani testing po si Alex ani pagpanubid. Mamay ang uso ani pagpanagat ani guys subid. Nagpakuha ang mga isda ani guys. Mo lagi subid. Udto-udto na ni guys, mga alas 8 tingali ni. Niato si Alex sa laod guys o ni subid siya. Kay daghan naman nagpa-subid-subid sa laod guys, mo na nga ni ape na lang po siya subid-subid. Mura naman ko kagaduwa ani guys kay gaguyod-guyod naman ka og paon ani. Malingaw pa pud ka. Bisa nagbaud-baud guys. Amo na ni siya guys ni uli na gikan sa iyang pagpanubid atong makita iyang isda ron. Atong tan-awon guys. Nilapos. Ha? Ba, aw ni dunggo na di ay si Alvin. Wa pun kani. Dito di Alvin. Wa pun man. Wa pa. Ha? Wa di mo makita ito. Lurit. Si Omar ni Solod. Daghan may nangitag isda ra baron. Asa din. Na isda kay sig nay mamalit. Hoy. Isud. Palit ka ba? Isud siya din. Warta. Isud siya. To si Alvin po to ah. Gidagan-dagan pa. Pare. Ilan mo na ilang ha? 150 madala deh. 150. 50. Uy, 1 kilo gihapon. 2 kilo di tanan. Na. Mura gihapon ko ana. 1 kilo pare og night tunga sa gramo. Parehar tag 1 kilo tunga. Ako diyan to. Ning jirag na kang Manong Alvin bisag naa. Anak, hindi ko ni kuha. Tika panangtang di ay. Ado? Tig panangtang di ay? Ako na magdinyo. Si Janaraan ni tungod. Bawo. Ay na lang, naitulong kilo, puhon. Kasi mo balik pa si Alex ron. Isda mong gaywa ron. Di pa duga si Ipin nanawan. Usang kilo nang po na adto itong Ipin. Kung
Alvin ato atong timbangon daan din. Kaya to na, Ben? Ha? Ito ba? Ben? Kaya to na. Ano, kasabaw ng dinero. Go! Ha? Dada ako na naribi. Kay tanan tong timbangan ba kay Daghan dito ng imuha de. Wah, dagko. Uy, 3 kilo ng Kang Alex. ano magkon? Tagsang 2 ka buok ng 1 kilo. Kapit mahog na imong balit imong pong basig na. Buak na. Okay na yun, eh. Oh, good. Kaya to na, rin. Asam na yun, ito ni mo. Hindi, magkagod. Kipin. Ang naman, magkipin. Dapat naman. Wala. Dagan. No? Madagan. Ano yung kalikoy? Sa kilo pa na? Oh, 1 kilo na. Pero ano? Asa na buwag ka sila na buwag. Timbang man na. Ha? Timbang na. Simbang da ang kanang buwag. Sibo pa sa ilang ha? Sibo may timbangan sa ipin. Birig. Diba na ito? Ano ba? Pila? Size? Ha? Size. Sa cigarette kilos? Daghan na guys. Puro naman. Kuratang butang. Ini yang sudah yang pulo. Daghan man di ay. Ano dito mo mobil eh. Ang yan og daghang ko ha. Sa sudlan kan ka. Kuara. Ini kali ko ila may. Uy, ayan na kanay tagian na. Ano na tagila na? Pila ra may sugilanon guys ni balik si Berto si Alex hapon. Mo niyang kuha guys. Kung panahon gyud sa subid guys, buntag ug hapon ang duwa nila ani pagpanagat guys. Mo na nga ani balik na si Alex ni sa udto. Wa pay paniudto guys ni uli na. Ay nagpakuha man ang subid. Adi mi maglisod og dispatcher sa isda guys kay do na may milaw as zero. Do na may mutagbo sa isda. Mao na nga mahal na adlaw lagi daghang kay nanginhalan sa isda. So dali ra kay mahalin among isda ning dapita. Daghan man mo palit guys kay sa amoa sa punuan barato ra man, ambot lang ka sa sulod sa merkado og tagpila ni. Mo na nga ang kasagaran jud managbo ari jud namo sa baybay. Pasensya na mo guys, ug maora po'y lingaw na ko karong hapuna ug ako moingon bye bye.